Mayong buntag kanatong tanan. Ang atong tema ni ining nga Domingo nagaingon, the greatest among you shall serve in humility. Pa sabihin saya, ang dako kaninyo kinahanglan mapaobsanon nga mag-alagad. Ang pinakaubos o ang pinakadaghan gialagaran mao ang pinakagamhanan. Kung mag-alagad siya, diha sa gugma o pagka mapainobsanon. Ang atong ibanghilyo karon, atong nadungog nga ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga parisiyo kaniadto sa panahon ni Kristo. Gusto sila o nag-ilog sila kung kinsa ang una makalingkod sa ingkuranan ni Moises. Tungod kay ang ingkuranan ni Moises kaniadto in the book of Exodus, mao kana ang ingkuranan diin husayon niya ang mga tao. Diha siya maglingkod. Diha siya maglingkod kung ipahatag niya ang balaod gikan sa Dios. Maura na siya og kaning ingkuranan ni Bishop ba inani. Gailog sila kinsay makalingkod diha kung wala diha ang ilang agalod. Pero the seat of Moses in the synagogue is only intended for the second Moses, who is the Messiah, the Savior of Israel, and the Savior of the world. Og niingon si Kristo kanila, bantay mo nini mga tawhana. Kay gusto nini mga tawhana nga yukbuan, og alagaran, og tahoron, dito sa mga sinaguga, sa mga merkado, og sa dagkong mga tigom. Unya ang mga bersikulo ilang gipanghikot sa ilang agtang, sa ilang bukton og diha sa ilang hawak aron makita sa mga tao nga sila gayud balaan. Unya gusto sila tawgon nga magtutudlo. Gusto sila tawgon nga amahan o gusto sila tawgon nga agalon. O kung niingon si Kristo, ayaw mong tawag na nila nga magtutudlo. Ayaw mong tawag nila nga master. O ayaw mo pagtawag nila nga kaning teacher. For there is only one teacher and one master, our God and Jesus Christ. O sa tinuod lang, kung basahon na to ang Matthew 23, Jesus tells the people to listen to what they say and respect their position, but not follow their example. With this instruction, Jesus honors Moses and the law and the government, even the Israel government and the Roman government, and the spiritual authority, even as he confronts the hypocrisy of the teachers and the interpreters of the law. Ingon si Kristo nga, dili ta supak kung kinsa sila sa katilingban. Apan supak si Kristo kung unsa ang anaa, diha nag-umido sa ilang kasing-kasing mao ang pagpagarbo o gusto nila ipaila kinsa sila. Kung nakadumdum mo sa gibasa sa Ebanghelyo, dili karon nga Ebanghelyo kundi dili many gospel already, that Jesus went back to Nazareth where he was raised, sa dayang asa siya ni dako. O dito sa sinagoga ni sulod siya kay nabatasan man niya nga magsimba siya panahon sa tingsimba. Kaniadto ang ilang tingsimba panahon man sa Sabado. Kay Hudyo man. Mo na ang ilang 7th day. O sa dihang si Kristo gibasa niya ang portion sa kasulatan, human niya og basa, nilingkod siya. O ang tanang mga tao dito sa sinagoga, mitutok kaniya. Og wala sila nasulti, og milingkod siya sa sinagoga, og mitutok ang tanang mga tao kaniya. Their eyes were glued on him. Og pagkataod-taod, maingunayin siya, kining bahina sa kasulatan na tuman karong adlaw. But Jesus was sitting in the seat of Moses in the synagogue because he is the fulfillment of the Messiah.
Siya ang dugay ng gipaabot og siya gayud ang angayan nga mulingkod sa ingkuranan ni Moses, because Jesus himself is the second Moses who will fulfill the law of Moses and who will give the right meaning and interpretation of the law. Ingon bitaw si Kristo nga nianhi ko diri not to abolish the law of Moses, but to give the right meaning and interpretation of the law of Moses. That is why Jesus served everyone and washed the feet of his disciples to give it true meaning and interpretation of the law. Tungod kay ang mga lawyers sa una o ang mga Pharisees and the teachers of the law, ang ilang interpretation sa law, maglingkod lang sila sa katedra or maglingkod lang sila sa trono, sa sinagoga o sa templo para magpaila sila, kinsa sila. Pero si Kristo iyang gihatagan og tinud-anay nga katumanan ang balaod. That he went to his disciples' feet and washed the feet of his disciples. A true leader is a true servant. Ang tinud-anay nga pangulo maigsuon, mao kana ang tinud-anay gayud nga sulugoon. Dili ta pareha sa ubang mga politiko nga moingon nga kay atol og panahon sa eleksyon, nakadawat naman mo sa ulan-ulan, igo na lang ko mukubra sa akong honorarium o mukubra sa akong sweldo og dili na ko mga lagad sa katawhan. Kay ganuman, atol sa pinili ay gibayran tadaman mo. Mao naman to ang akong pagpanerbisyo. Nigasto ko og 1 million. Unya sa akong mga honorarium o sa akong mga sweldo, tanaw na ko, naaragi di sa mga 800,000. O di, kuan pa, kaning kulang pag 200,000. Dito na nabawion sa mga bidding. Dito na nabalion sa mga proyekto. Uy, na may kanal diri, ato din butang tulay. Di ba? 4 lanes. Grabe kayo, no? So, dili man ta maigsuon mga politiko nga gusto lang ta maggitik-gitik o magpahimuot sa mga tao. Labaw na kita mga alagad sa iglesia o mga miyembro ni ining iglesia, Christ wants us to have authority. But that authority has a great responsibility. And that great responsibility has great accountability before God. Tinuod nga anatay authority nga gihatag sa Dios. Mga amahan, you have your authority over your family. Mga pare, you have the authority in this parish. And the bishop has the authority over his diocese. Apan, kana nga authority na anay tulubagon ikaw. Kay kita mga amahan, kita mga pare, o ang obispo, o ang presidente, manubag kana sa labawng hukmanan, sa labaw nga authority nga mao ang Dios. Mauna kita mga amahan, manubag kita pag abot sa panahon kung giunsa nato pagtudlo, pagpamton ang atong mga anak. Mga asawa, naa kamoy authority sa inyong mga anak. Wala mo'y authority over your husband. Ato ng timan-an, that is the order of the family. Apan ang authority nga gihatag sa asawa mao ang pagsubmitar sa ilang bana, to submit to their husband. And the husband's authority is to love their wives. Di ba mas bugat ang bana? Ang pagsubmitar sa yun naman. Kay dili man gi-require yun ang mga asawa nga magsubmitar, unya kinan maka-smile, wala man gisumpay dito, bisan bugat. Diba? Bisan bugat sa imong buot. Apan kay mao'y gusto sa Dios atong buhaton. Amen ba mga asawa? Hinday kayo, no? Atong pakusgon. Amen ba? Kusog-kusog na. Maugin na ang authority, naagid na accountability nga sumpay. Nakadumdum ko sa ginatudlo sa una sa youth, no? ARA. A-R-A. Authority, responsibility, and
authority, responsibility, and accountability. We are all accountable with the authority or with the things that God has entrusted to us. Now, atong tema karon nagaingon man, ang dako kaninyo kinahanglan mapaubsanon nga mag-alagad. Dili tiaw ni. Dako kagod unya gi-require ka paghimog gamay. No? Ang dako kaninyo sa ato pa ang kinsa may pinakadako sa atong simbahan. Atong obispo sa Pilipinas o sa atong dakbayan sa Hingoog, si Mayor Eric. Sa Pilipinas, akong migo na ko, si Ferdinand Marcos. Gi-require siya nga mapaobsanon nga mag-alagad. That he must be the last and the servant of all, just like Jesus Christ. Jesus Christ became so great because he serves everyone. Nangalagad siya sa tanan o ngadto sa pinakaubos nga hutong sa katilingban. Maobitaw nga ang iyang pagpangalagad dili gyud madili matupngan og dili pud malabuan. Di ba naman sa ato diri ang inyong mga kagwapo, di ba? Pwede tupngan pero di pwede labuan. Pero ang pagpangalagad ni Kristo dili pwede tupngan og dili pud pwede labuan. Tungod kay Dios man siya, apan tao usab siya, apan Dios man pud siya. Apan nagpakamatay siya sa pinakaubos kaayo nga kamatayon nga pwede masinati sa usa ka tawo. Kung first class citizen ka sa una, usa ka Roman citizen, decapitated ang pagputol sa liog, patyon ka ba? Nga putlang nga liog, usa ka na ka medyo na ay honored nga death. Pero kung ikaw sa una kriminal, og dili ka Roman citizen mo, bitaw si Pablo, wala siya putlig liog. Tungod kay Roman citizen man siya. Pero kung ikaw usa ka dili Roman citizen, og ikaw usa ka kriminal, og ikaw usa sinalikway sa katilingban, og ikaw usa ka slave, ubos kayo nga tao, ang kamatayon nga angay nimo, kay sinikmahan ka man sa palad og sinalikway sa katilingban, ilansang ka sa krus. Maunang kamatayon nga gihatag nila sa hari, sa tanang hari, ug Dios sa tanang Dios. Mauna nga di gyud ta makalabaw sa pagpangalagad ni Kristo. Nganhi kanato. Mao pod nga si Kristo nahimong pinakalabaw. So kung gusto na mo maigsuon, ang sekreto da ay the seed of greatness is service to humanity. Maobitaw nga nay usa ka santos sa Calcutta in the name of Mother Teresa. Niagto kuno siya sa Palawan og didto ang mga sanlahon. Unya gipagawas ang mga sanglahon og nasayod siya gan apay sanglahon didto nga ilang gitaguan kay lata na kayo ang lawas. Og ingon si Mother Teresa ipagawas. Og katong tawhana iyang gigakos. Ang kanang sangla makatakod na. Og iyang gigakos. Kay para kunong katong tawhana maka-experience siya og gugma before pa siya mamatay. Og nangalagad siya sa iyang mga katawhan sa Calcutta. Unsa man siya karon? Di ba? He is beatified. Nga dili lang santos sa Roman Katoliko, dili santos siya dito sa India, sa ilang lugar, o sa daghang mga Christianity sa kalibutan, gaisip sa iya nga usa ka santos. Og wala gayud nalimtan ang iyang ngalan. Apan kita, unsaon na to pagpangalagad, nga dili man ta magpalupig. Sa eskwelahan lang dire, gusto mo to first honor ato mga anak, di ba? Mga nanay, pag human gawa sa klase, patsuturan ang mga anak kay para ma-first honor. Luoy kay mga bata, no? Sa tinod lang, ako, I am the school president, pero usahay mamalandong ko ba nga, kung ang educational system imog yung dutan, mabuang ka. Saan niya? Pinatyana naman niya. Dili naman ni balansyado nga pang na-focus na kayo tadya sa kuan ba sa academic. Pero ang emotional quotient o ang imong relationship sa Ginoo o sa batag tao, nabiyaan na. Kaya gito sa balay, ka-tutor pa, di ba?
Unya, diri ba sa eskwelahan, almost 8 hours ba yung ng bata diri. Wala, bungog na kayo na. Nain amiga na ko, nagsulti ka sa UK ko no, ang libro bilin, ang notebook bilin. Pag abot sa balay, walay eskwela nga hisgutan. Uban sa pamilya. Advance mo sila po. Ila po na dito. Pero we will come to that. Pero usahay ba kita mga ginakanan, atong utok sa atong anak, ba pa computer, Pentium 2. Unya atong pugson og butang diya og dako kay nga information. Dili na pwede mag-nosebleed na atong mga anak. Di ba? Ba pa, kung ang imong cellphone analog lang ka na tuplok-tuplok, unya pugson gini mo nga magtanaw og YouTube, di man na pwede. Inana ba? So dili na to, nabito bata na dungan na naghikog bago, murag anak sa Vice. Basta na ko ranggo sa DepEd. Naghikog kay na-disappoint ang iyang anak kay dili ko na maunor. Kaluoy, no? Nahimos siya nga band-aids ba? Tungod kay, magpasikat lagi kay gusto nga musikat kay, siyempre, kung sikat ka, daigon ka sa imong silingan, moingon imong silingan, grabe ni tawhanan, no? Papobre-pobre lang, pero bright. Di ba? Ganahan kita. Kinahanglan gayon kung kita nalatay nakapot sa kinabuhi, kinahanglan nga nay magginikanan nga magtawag sa ilang anak nga si kuan man gyud, ihatag lang dito ni attorney, di ba? Kadang muna na, ihatag lang ni doktora, ihatag lang ni engineer, ana, ihatag lang dito ni kuan ni sir nimo. Ana. Kung gusto gyud tawag nga abogado, attorney, thorns may buntag, ana. Di ba? Gusto gyud tawag nga doc, ana, no, PhD, DD. It's IV, daghan kayo mga sumpay sa atong ngalan, no? Naiusa ka pare nagwali nga RIP ra munta kang ibutang sa lapida, RIP. Bisan unsa ka taas ang imong ngalan pero RIP ra gid present sigurado dito ba, no? Rest in peace. Inana kita gusto tang tawgon, Kap, mayong hapon dia Kap. Uy, wad, namo day ka wad. Gihanyo ang tanan sa papanindog kay naa si mayor, di ba? Tindog dayon. Ay, nako. Mga dikon, di isa mapalkansi. Di ba? Dikon, I'm Father Azul. Fader, what Father Rex, no? Kadubdog na ito na amigo na mga kuha. Nagawa na magkaroon nila. Ang iya tawag sa Father, Fader. Fader, ano ba? Gara-gara ito na ito yaga-yaga, Fader ko, no? So kita, ang mga clergy, na kadubdog ko sa Manila sa una na i-dikon dito gi-ordain. Nya bago mo siya na-ordain, so naalad ang iyang amigo nga tagon siya Brad, kay Brad lang sangod. Awa gid siya, iya gi-correctionan. Deacon. Deacon. Brad paliyo ko, deacon. Ipakuha gid niya, ipa-repeat after me ba? So, naging mga tao nga inana nga kuan kayo ta kaning labi kayo paminawon mga ifeed ang atong pride ba atong garbo. Naunsaon na ito papangalagan kung inana ta. Lisod kayo. Walay problema ang posesyon mga igsoon o ang mga taring-taring sa kinabuhi. Basta kana nga posesyon o taring-taring sa kinabuhi atong gamiton para mas makapangalagad pagayud ta sa Dios o sa atong isig katao. Maunang maayo. Kung kana ang posesyon ang gasa sa Dios nga gihatag kanimo, imong ganimigiton para ikaw mas mahimo pagyud nga epektibo nga alagad sa Dios ug sa imong isig katawnan. Very good kayo. Pero kung mahimong babag ug maglisod ka paghigugma sa uban, maingon ka nga ako ra bay labaw diri. Kamo tanan under tamo tanan. Alisod na kay na. Mauna nga ang Ginoong Kristo miingon siya, sunda og paminawa ang ilang gisulti apan, ayaw sunduga ang ilang binuhatan. Ulaw ba na maigsuon? It's a form of confrontation. Murag ba ingon ba nga, aka na si Kuan, Deacon Junel, kaning sunda lang na iyang gisulti pero ayaw na awata iyang binuhatan, ha? Di ba? Di ba? Mura ba og you don't have integrity. Integrity meaning consistency. Nga kung unsa imong gisulti, mausad ikaw. Lain ra ba ang mga tao, kagatan-aw ra ba sila sa ilang sa atong mga gipangbuhat?
Naminaw na sila tinuod, pero mas epektibo ang pagsangyaw sa maayong balita pinaagi sa atong buhat. Preach the word with action and if necessary with words. Sa ato pa, ulahi ra gid ay ang pulong. Ipakita gayud sa buhat. Muna yung mga politiko diingon, di ba? Ang buhat, maoy pasultihon kuno, dili ang buhat o ang buhat maoy pasulti nabali no? Ang buhat maoy pasultihon. Dili ang sulti mo'y pabuhaton. Which is true. That's very biblical. So may suon, importante kaayo sa nga tanan ang atong consistency. Sa atong pagpangalagad, importante kayo sa nga tanan nga dili unta moingon ang atong mga kauban sa iglesia nga sunda ang iyang gisulti apan ayaw awata ang iyang binuhatan. Labaw na gyud kita mga Kristohanon kay dili kita mga politiko. Kay ang politiko pwede raman nga magpakita og tao, di ba? Pakitang tao pagtalikod mangbutang lig alcohol, di ba? Kadang kita mo politiko nga kumusta ana, grabe gid kumusta no? Pagtalikod kuha day alcohol, ana hugas kamot. Kay giluod mo na ito, no? Hadlok nga makontaminate. Mauna nga atong bantayan ang atong kinabuhi. Kay ang kalibutan nagtan-aw kanato. Usahay mag-ingon ta nga way nakita nako. Pero ikaw naman day ang ulahi nga nasayod nga nakita naman di ay ang tanan. Tarbi na di ba? Kadumdum ko sa among kuan. Men's fellowship. Moingon gid si bishop sa mga lalaki. Oy, kay naman may tagay. Human mo kuan word of God. Kaon, human kaon. Hilison mo nang gikaon. Di ba? O, ang kanang inyong pahilis karon, ayaw na ibutang diri. Kaya kung itampo ni mo na sa imong utok ang kanang beer, ang imong utok mahimong lasyaw. Malasyaw ang imong utok, wa na magmaoy ka na dayon, ibutang sa tiyan. No, so which is true. Dili man ta uban awat sa ubang mga tawo nga mga corny nga di gyud bisan na lang picture sa aniho ug tanduay maimpierno na dayon ta, dili man ta inana. Kay si Kristo ang unang milagro niya sa Kana sa Galilea, unsa man? He turned the water into wine. O kung naana ko sa bangkiti sa langit, He will prepare the old aged wine. So wine is there for celebration. Dili tungod kay naagka-problema ka. Nya usahay kani mga clergy, naarabay mga sigar na mo, ano? Oh. Pero amo nagitun-an wala na siya nicotine. It's organic. So don't panic. It's organic. So then it's also used for celebration. Dili man daily nga kanang unlike the cigarettes, no? Cigarettes kay kanang iyang papel manggod treated na siya sa chemical. Mo na siya mga cause og cancer. But the kanang isa nga ang mention the cigar nga tag $5 sa isa na times mo na og 50, so that is 250 to 300 ang isa. So pero kining tanan maigsuon sa uban maka-Istanbul ni labi na mga nidako ka nga evangelical daw mga born again. Ang ilang kaso awa na impierno gini mga tawhana. Kay ang ilang kinabuhi impierno na madaan. Ngano man? Na nag-inom niya nagsigirilya pa. Ana. But that is for celebration. Mao na nga gi-encourage ta gitudloan ta nga ta mag-inom diri tungod kay natay problema gipangbuwagan ta og nag-away ta kay sigurado gyud pag uli sa inyong balay dakong gubot. So, atong nabasa ang ebanghelyo ganina, o sa tinuod lang kung atong pamalandungan, ang katong nga ebanghelyo, nakapunting to nga mensahe sa mga lidere sa iglesia. It all points to the leadership of the church. Tungod kay, kato naghisgot manggid kato sa mga magtutudlo sa balaod, o naghisgot usab kato sa mga parishes. The message of the gospel points to the leaders of the church para sa amua and you also leaders of the society kung asa ka nag-work karon
Dili lang to para kanamo. That's why Jesus said, ayaw patawag-tawag nga papa, master, teacher. Kaya kung sa tinuod lang, isa ra kuno, there is only one father, there's only one master, and there's only one teacher. Pero unsa man ato ba literal? Kamo mga estudyante, kung mga eskwela mo, ang inyong teacher, inyong tawgon sa inyong sa iyang ngalan, kasabaan mo. Nay usa ka pare o usa ka obispo ay nakita na mo ni Father Rex ba? Iyon siya nga, if the Bible says that do not call earthly fathers, iyon siya, you can call me daddy. Pero katong amo gitan-aw to siya nga obispo, kuan di ay kaning LGBT, Q+, na iyang plug dito sa kuan na ilang logo sa simbahan, taga Bukidnon. Na iyang kuan, mao di ay, na nag-comment dito. Nag-comment na dito nga, if you don't want to call me father, you can call me daddy. Nya, nag-comment sa ubos, yes, papa. Pastilan. Pero unsa may pasabotan na ato nagklarohon. Kay naramay mga tao nga legalistic kayo ug wa nakasabot. Dili bagi dato atong amahan tawgon nga papa? O ang ato mga master nga naa diha sa panggobyerno o sa simbahan tawgon nato nga agalon? Dili ba or mga teacher tawgon nato nga teacher? Dili literal. Okay? Kung dili ato gyapon silang tawgon ug ato silang respetuhan. Apan ingon si Kristo, kung kana kuno ang ilang binuhatan makapahatod kanimo sa kapandulan, kaparutan o kaalautan, ayaw na lang sunda ang ilang binuhatan. Ug subo kaayo tungod kay dapat ang tao ug ang iyang sinultihan ug ang iyang binuhatan dili kontra, dapat consistent kana. The Bible says kontra sa Dios ang mapetason. God opposes the proud, but He gives grace to the humble. Ang Ginoo maluoy og naghatag og grasya sa mga mapaobsanon. Apan kontra gid niya ang mga tao nga hambugiro, dili magpasulti, dili magpatudlo kay kuno kabalo na. Now again, nag-iyon atong tema, ang dako kaninyo kinahanglan nga maobsanon og mag-alagad. Yes, it is true that leaders in the church and the leaders in our society are called to serve in humility. But it's also true that rich and poor, leaders and ordinary people alike are being called to serve one another. Kita tanan maigsuon, gitawag ta o gisugo ta ni Kristo nga mag-inalagaray kita sa matag usa. Ayaw po ninyo abusari. Na may uban nga manghulam, di ba? Manghulam, di na mao. Hulam og martilyo, pag uli, bali. Na uban nga manghulam og kana sabon, di ginahulam ang sabon. Pangayo, ginaayin mo to, ayaw manghulam ko og sabon. Kaya kana sabon pagbali, manghugas ba na, magamay naman na pag uli, di ba? Dili ginahulam, mangayo. Toothpaste, kana. Ang toothbrush, ayaw niyo ipahulam, personal niyo na gamit. Pero what I mean is, dili na to abusaran ang word nga mag-inalagaray kita sa matag usa. When Jesus washed the feet of His disciples, He said, if I then, your Lord and teacher, have washed your feet, you also ought to wash once another feet. Insya ako nga inyong Diyos, ako nga inyong agalon, nihugas sa inyong tiil, pag hinugasay kamo sa matag usa. In other words, maigsuon, mag-inalagaray kita diha sa kaaghop ug sa gugma. Amen ba? Palihog manindog.